makipagsubay ta sa latagaw. Maayong hapon mga amigos, this is Jero Rodriguez o welcome back sa atong new mini vlog. Karon mga amigos kay Sunday man wato ta simbahan kay para managkot o mo attend sa misa. Paglakaw ta mga amigos padung ta highway kay ato ta manakayan og jeep padung Santo Niño. Taon-taon na sad ko wala ko kasimba mga amigos. Kanilaging busy ta, busy og sige katuog. Og nabot na data sa National Bookstore mga amigos diri sa Mango Avenue. Kanang makita nimong building mga amigos mao to ang Horizon 101 ug naay daghang mga restaurant diri sa kilid-kilid mga amigos padung sa bus stop. Unya nakasakay na kog jeep mga amigos nga 04C para Santo Niño. Ug pag-abot na ko simbahan Santo Niño mga amigos, perting daghanan tao mga amigos bago pa ni siya nahuman og misa. Nya napay naka-schedule nga sunod nga misa nga alas 6:30. Mautong na nagkot na lang ko daan mga amigos. Unya sa pag-abot na dito sa dagkotanan mga amigos, pertisan daghanan na nagkot. Nag-waiting pag ko mga pila ka minutes, una ko nakadagkot. Expected na gyud ni siya mga amigos nga dagang tao ang mo simba og managkot kay Sunday gyud. Nakasabay gani ko usa ka pamilya mga amigos ning sakay og jeep padung Santo Niño. Nasuya gani ko mga amigos kay ako rang isa ang managkot og mosimba nya sila pamilya gyud mga amigos, makahappy kayo tanawon. Ug nakita nako dito si tatay mga amigos nga naglingkod nagtan-aw sa mga picture. Si tatay di ay mga amigos usa ka mamitikay tag 20 pesos ang bayad niya. Ningon ko niya mga amigos nga mapapicture ko niya pero ni balibad siya kay gabi na daw kuno ugma na lang daw kuno. Mao kini ang art sa dakutanan dapit. Unya nagsugod na ang misa mga amigos. Unya pagtunga-tunga sa misa mga amigos ning uli na lang ko kay medyo apiki na sa oras. Unya kinahanglan pa nako lawgan ang mga iro og iring. Sa akong paglakaw nakita kini nako ang mga tubo mga amigos nga na nagbarog. Mao kato ang project nga BRT sa Cebu City o Bus Rapid Transit. Wala na lang kung manakay na og bus or jeep para maka-exercise sad ko mga amigos. Hala tanawa paminaw lang sa diri makita ang talagsaon sa latagaw. Mag-enjoy kag makarelate jud tara diri makipagsubay ta sa latagaw. Manirada na punta unsay balita na ay bagong upload Naaday taat bang sa sitiyo? inyo bang nakita? Likes lang o comment sa nahimong content. Mas makagana kung i-share sa inyong friend. Di ka mahayan, tanan kaya sabayan. Bisagun sa paman, seryoso katawanan. Mga unbata ay sus, tara mukbang mo sayaw mo kanta. Basta malingaw